Hi, welcome to Francis Suarez Celebrero Interviews. Hi, Te Betty. Te, pailay na sa Hello. ta. Hindi mo kagalingan. Hello, ako si Biti Rondina, nagpuyo sa Mabunaw pero karon na ami sa Lapu-Lapu. Sa first pangutana, unsa imong gipasalamatan na pag-ayo? Mao na akong gipasalamatan ang akong anak nga nakatukod siya aning balaya na nami mapaulian diri nga kuan ba na nami masak-an bisag dili amo pero na nami masak-an o pauli mi diri. Sulod na pangutana, unsa ang usa ka kasinatian nga nakaporma sa kukis sa karon? Sa man ta? Sa ta? Unsa ang usa ka kasinatian nga nakaporma sa kung kinsa ka karon? Hmm. Ang ginikanan, kay kung wa ang ginikanan wala tarong panahon na. Sulod na pangutana, unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? Ang tumong sa pagtrabaho, akong gitrabaho karon wala ko'y lain. Ang ako ra yung mga apo. Bantay ko sa akong mga apo. So, sulod na pangutana, kisa ang labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi ug unsa nga mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? Na ako'y kapilan nga fellowship sa online. Nya nagtudlo sila parte sa Ginoo. Mao na siya. Sunod, unsa man ang itsura sa usa ka perpektong adlaw alang kanimo? Perpektong adlaw. Kanang adlaw sa kanang naay mga okasyon. Mga birthday, Christmas, kanang New Year, mga inana. Sunod na pangutana, kung makahatag ka og tambag sa imong manghod or bisag kinsa, unsa man kini? Muna akong tambag sa akong manghod lagi nga palahubog kaayo. Di mahimo sa kaadlaw og di mag-inom, sige inom niya antud mag-away na og si mama. Pero ambot na lang mausaba ka na. Sunod na pangutana, giunsa nimo pagdumala ang lisod nga mga sitwasyon o panagbangi? Sama na kanang kuan lang dili lang mag saan? So may term ano dili mag kanang magkuan lang ba? Pasensya? Magpasensyahay lang. Dili magkuan para di magkagutom. Sulod na pangutana, unsa ang usa ka butang nga ganahan kaayo nimo na buhaton nga gusto nimo nga adunay daghang oras? Ang trabaho sa balay. Ang panglaba. Di mahuman, di mo kaadlaw, murag kuwangon pa. Kuwangon pa ang imong adlaw sa imong trabaho sa balay. Sulod na pangutana, unsay gusto nimong hinimduman? Maalala ka, maalala, to be remembered. Amot, makainomdom baka sila nako ang ila siguro mahinomduman nako ang akong yaw-yawan, nga inahan. Sulod na pangutana ug last na pangutana, unsa ko kamotoran nga imong nakatunan sa lisod nga mga paagi? Ang kalisod sa panahon sa una. Grabe. Hapit na mi way makaon. Kalisod grabe ang katol. Makaot bisag di katol. Grabe kalisod. Pero giagwanta na mo para makasurvive lang gyud nga akong mga anak dili makaguna sa uma kay dili ko gusto nga ang among naagian namo maagian sa akong anak. Mao na akong gikuan nga kamo pang eskwela jud mo kay di ko gusto nga ang naagian namo nga maguna sa uma maagian ninyo nga mao to nga didto ra gid mi sa syudad wa jud mi mobalik diri bahala na gisod kayo mi di jud mi balik sa bukid kay di ko gusto nga maguna sila pag eskwela mo ka mas nindot yun nga na grado ka makatrabaho kag tarong. Mao to Ate Betty, salamat kay sa imong time. Sige.